Check this out, DJ March. Barrios, DJ March. Barrios. Salad, the best kayo. Salad, the best kayo. Salad, the best kayo. Salad, the best kayo. Duwa ka klase na mga salad. Naay salad na sudan, na apoy salad, na dessert. Atong unahon karo yung sudan aron mabalaan na maayo ba ni o dili ba ni sa atong panglawas. Kanang salad na sudan, daghan jud ka makuha sa imong bakuran basta hilig jud ka mananom. Gwapo kaayo ni nga benefits. Talbos jud, okra, butang-butangi og mga lamas sa masa, bombay, kamatis, ahos, luya, butang-butangi og panimpla. Ang kanang talbos nga kamuti, lapuay pod para ang resulta pwede na masudan. Naapoy salad na ampalaya, pwede na nimo shake, isagol-sagol sa talbos, pwede na masudan. Ana jud na mga salad, the best kaayo. Salad, the best kaayo. Salad, the best kaayo. Salad, the best kaayo. Kanang atong istoryahan na pod kanang pudjed na kanang salad na dessert. Dagan klase na mga dessert na salad. Sauma jud sa fruit salad. Ang ingredients sa fruit salad: mansanas, mangga, tudis na produkto, butang-butangi ug gatas. Pwede pod na kanang banana. Yeah. I-mix, butang-butangi pod og cream. Damit kaayo, kamo bahala kung say tirada ninyo jud na kanang salad, na apoy salad, na buko salad. Basta na alang jud kay kalubihan sa inyo ha, mas makatipid jud ka sa gasto kung wala jud kay mga kalubihan. Mupalit jud ka kay kabalo ba ka kay karong panahon na ang kanang isa ka buko, basta dire sa mo tag 25 ang isa. Busa ikaw kung naadyo kay mga kalubihan para makatipid lang ka, gatas lang og cream ang imo magasto, butang-butang og keso para namit kaayo. Salad na meat the best kaayo. Salad the best kaayo. Salad the best kaayo. Salad the best kaayo. Kanang salad na meat kaayo, grabe jud na bida bisag unsa na okasyon, mapa birthday, bunyag, dibu, kasal, Pasko o bagong tuig, ayaw lang na ninyo ilapag sa lamesa basta pista kay kabaluba mo nasayud ana. Kay kanang salad mao jud nay unahon kaunon bago nang sudan. Ayaw pagdahom nga kung ilapag din na ang kanang salad, di ba mas mahurot pa na, mas mauna pa na mahurot kaysa kanang ilapag ninyo na mga humba diya sa lamisa. Basta ini kapista kay namit kaayo ng salad. Break it down nyo. Ito po si DJ March Barrios. Yo.